Pag maglalis, di yun papildi ang asawa, dapat mudaog gid siya. Ang bana po, di po papildi, dapat mudaog gid siya. Yaw-yaw po siya iyahag yun. Hangtod na dako ang away niabot sa barangay ug nagkihaay. Mga igsoon, dapat bagyon nga mudaog kita sa tanang lantugi. Ang Bible gasulti sa 1 Corinthians chapter 6 verse 7, ang inyong pagkihaay nagpaila nga napakyas gayod kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o kamoy tikasan? Kaysa kamoy dapat kanunay nga mudaog unya matikasan ninyo ang inyong lain nga tao. Mga igsoon, naamangod sa tuang kasing-kasing nga dapat ang ako ging right, akong katungod. Kung ako insakto dapat ako ging mudaog. Mga igsoon, sa kalibutan, kung gusto ka makabaton og kalinaw, dili na pwede always ingon ana. Naagi time nga dapat bisag insakto ka, magpapildi ka, bisan og sakto ka, ikaw ay magsorry. Ingon ana mga bana, ingon ana mga asawa. Kay naay time nga atong pares, grabe jud kataas ang iya nga sungay. Kung ikaw imo nang putlon mo samot siya og kasuko sa imuha, hala sige, bahala og sipyat ka pag sorry. Dayon, magbatiay na dayon kamo. Dili gina pwede mga igsuon nga sa isa ka banag asawa nga kung insakto ka, always go ka mudaog sa lantugi. Dapat ingani gini, bisan pag insakto ka, kung taas na kayong garbo sa imong asawa, hala sige paubos. Ikaw pud asawa, kung taas na kayong garbo sa imong nga bana, di gid papildi gyud ikaw nalay magpaubos. Dawatan na lang nga bisag na insakto ka, sultian ka nga ikaw mo'y nasayop. Ang konteksto ani mga igsuon sa 1 Corinthians 6 mao kini. Naabay panagbingkil di within the church. Unya, tungod sa panagbingkil, dili nila mahusay sa sulod, niadto hinon sila sa mga unbelievers nga maghuhukom ug nagpahukom diadto. Now, gisitel kini ni Paul nga problem atong basahon gani. Kung usa kaninyo agrabyado sa iyang igsuon, nganong mudangop man siya sa maghukom nga dili magtotoo ug dili hinuon kini ipahusay sa simbahan. Naay duha ka igsuon diha kang Kristo Jesus nag-away. Karon sa dihang nag-away sila, niadto hinuon sila sa maghukom nga dili magtotoo aron magpahusay. Ingon ni Pablo, mas maayo unta nga sulod sa simbahan sila magpahusay. Sa alagad sa Ginoo sila magpahusay. Verse 2, wala ba kamo masayod nga ang balaang katawhan sa Dios maoy maghuhukom sa kalibutan? Ang balaang katawhan day sa Dios mga igsoon maoy maghuhukom sa kalibutan sa future. Unya nganong sa karon nga time kung naa kitay away-away sulod sa simbahan o ka away-away sulod sa pamilya, moadto man kita sa mga unbelievers aron magpahukom diadto. Dili na kinahanglan mga igsoon nga ipaabot pa nato sa korte sa unbeliever ang ato ang mga dantugi. Within the church or within the family, ato na kining husayon. Kung ang banag asawa, dili gid mahusay di sa sulod, o sige adto mo sa inyong pastor, magpahusay mo di adto. Dili kay magkinihaay pa kamo didto sa mga unbelievers. Ug kun kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmayng panagsumpaki? So ang topic ani is ginagmayng panagsumpaki. Sa manang libak-libak, tigway-tigway sa mga hayop diya sa iyaha nga garden, mga ginagmayng sumpaki. Now, ang point ni Pablo dere is kung kamo mo ay maghukom sa tibuok kalibutan, so malabot nga future sa mga dagko nga mga butang. Now, karon nga time, dili ba di kamo makahusay sa mga ginagmayng pagsumpaki? Dapat ang mga tao within the church, kung naay mga sumpaki diha nga mga ginagmay, dili gid ingon nga crimes nga mga dinagko, then diha ra isitel sa sulod sa simbahan, mga libak-libak, mga silos-silos, mga utang wala kuan diha ra sulod sa within the church nato kana sulbaron. Ngano man, mga maalamon baya kita, kay kita tumutuo sa Ginoo, kay kita mga balaang tao sa Ginoo. Dili kita magpahusay sa mga tao nga wala tagay sa special nga kaalam sa Dios. Ang ilang kaalam kalibutan nga kaalam. Kita man ka ang nakabaton sa langit nga kaalam. Then higher ang atong kaalam kaysa kanila. So kung nakita problem, dire ra within the church nato sulbaron. 3. Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Oh, wala ba kita masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Kita nga mga believers maghukom sa mga anghel sa future. Kitagaan kita right ni Jesus Christ nga maghukom sa mga anghel sa future. Meaning, dako kay taog authority. Labaw sa mga anghel sa future. Nga nganong pag-abot sa ginagmayng sumpaki sulod sa church, dito man kita magpahusay sa mga dili tumutuo. Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pagkaha sa mga butang niining kinabuhi?
Na kung maghukom kita sa mga butang mahitungod sa anghel sa future, unsa pa ka sa mga butang niining kinabuhi ng mga ginagmay ra man nga mga butang, ng mga lantugi aning kinabuhi Verse 4, kung mahitabo ang mga butang nga sama niya na inyo ba kining ipahusay sa mga tao nga dili sakop sa simbahan? Dito sa usa ka Bible school, sa usa ka seminaryo nga sikat sa Pilipinas, Christian Bible School. Doon ay usa ka pastor nakig-away sa chairman of the board nga pastor ra gihapon. Wala na human ang ilahang pag settle sa problem within the church. Nangadto sila sa judge. Kaya magpahusay diadto. Ingon magkanang judge nga, dili ba pastor ka? Oo, sir. Dili ba pastor pug ka? O judge. Nga ganon, dili ka mo makahusay sa inyong problema. O dili ba mga igsoon? Pastor, gaaway. Dili kahusay sa ilang kaugalingong mga problema nga naaman untay mga kaalam magikan sa Dios. Wala pud mga igsoon sa pamilya kung puros mo Christian, bana Christian, asawa Christian, nanon dili ka mo makahusay sa inyong kaugalingong problema. Paghusay ka mo di sa inyong problema sa panimalay kaugalingon. Kung dili makaya, halaad to dito sa simbahan, sa pastor, pagpahusay di adto. Dayon, verse 6, apan nagkinihaay hinuon kamo og nagpahusay sa maghukom nga dili magtotoo. Ang tumutuo nagpahusay sa dili tumutuo. Verse 7, dere na dayon. Ang inyong pagkihaay nagpaila nga napakyas gayod kamo. Banag asawa puros Christian, kung magkihaay kamo napakyas gayod kamo. Christian, batok Christian, tungod lamang sa libag, tungod lamang sa istorya, mga utang o nabayran magkihaay, napakyas gayod kamo kay puros man mo Christian. Verse 7, padayon kita, dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Di ba? Dili ba maayo nga kamoy lupigan o tikasan? Mo ni mga igsoon nga, dili maayo nga sa pag-away, dapat yun, ikaw always mo daog. Pasagdiin nga ikaw tikasan niya. Pasagdiin nga ikaw lupigan niya. Awata si Kristo Jesus nga bisag siya nagbuhat og matarong, gilupigan siya sa mga Pariseo sa unang panahon. Bisag wala siya nagpasipala batok sa Dios, pero gipasangin lang siya nagpasipala siya batok sa Dios. Bisag wala siya nagbuhat og daotan apan gitugutan niyang ilansang siya sa krus ug gipatay siya tungod sa iyang pagpaubos. Nahitabo katong tanan, naluwas kita. Gani tungod sa iyang pagpaubos, pagtugod nga lupigan siya, naluwas kita. May gisoon na agay ng mga butang po di ay nga maayong mahitabo pag mutugot kita nga lupigan kita. Pusa mga igsoon, kung gusto kita moabot sa ato ang mga maayo nga mga butang, basag diin nga lupigan kita. Example, si Abraham ug sila. Nag-away ilahang mga katabang tungod sa mga tigwayanan. Karon nagbahin sila og yuta. Ingon ni Abraham, didto ka, direko. Kung diri ka, direko. Ang gipili nila katong puros patag, daghang tubig. Wa nay gwapo na bilin kang Abraham. Pero ingon ang Ginoo kang Abraham, lingi ka sa tubangan, sa likod, sa east, sa west. Ang tanan nga imong nakita, imuhan na. Mas dako pa iyahang naangkon. Ngano man, nagtugot man siya nga lupigan siya ni Lot. Wala man siya nag-ingon nga, dapat ako agay ng pikas. Kaya ingon biya ko nga, kung diha ka direk ko, nga nganong tanan na may mong gikuha. Gitugutan ni Abraham nga kuhaon ni Lot ang tanan nga mga gwapo. Diyon siya nahitabo. Gitagaan hinon siya sa Ginoo sa tanang nakita niya sa palibot niya. O sila unsa nahitabo kang Lot? Ang iyang gipili nga lugar gisunog sa Ginoo. Kato bang Sodoma ug Gomorra? Kini mga tawo nga gapanglupig sa inyo at first, okay, yahay-yahay pa na sila, pero mabot ang time, disiplinaon na sila sa Ginoo. Mga bana ug mga asawa, balik ta sa inyo Pasagdiin nga lupigan ka sa imong asawa. Kanagi time nga isog siya. Bahalag siya mo isipyat, ikaw mag-sorry. Ikaw pod asawa, napoy time nga imong bana, grabe ka isog, bisag siya mo isipyat, iyaging ipakita nga siya mo insakto. Now, ikaw mag-sorry para mabot ang kalinaw. Ay kabala ka kay-bless ka sa Ginoo ug ipakita niya sa imong partner nga sayop gid siya. Ginan niya usabon dayon. Mga banag asawa, dili maayo nga daugig ka. Bahala og ikaw may insakto, papildi pag ingon og sorry.